Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atumbuhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, petsa 28 niining bulan sa Disyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, O Dios kaloy-i kami. Ginoong Diyos, magpubuha sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among galangpanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa, tabangiin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami.
O Dios, kaluoy-i kami. O Dios, kaluoy-i kami. Nindot kayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kun abala nang pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 25 hantod na sa bersikulo 28 nagingon dinhi. Busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod sa inyong isigatawo kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kun masuko kamo, bantayin nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Ang kawatan kinanglan dili na mangawat kundili magtrabaho na magkinabuhi sa minatarong aron makatabang sumakabos. Mao kini ato mensahe kun balanong pulong nining takna ug kini sumpay kag hapon nga din giuluhan ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. O langit to namong amahan, Dios nga balaan, ani na usab kami nining takna ning sa iyong kabuntagon. Nagapasalamat kanimo nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati sa matag usa namo kakinabuhi. O Dios, ani na usab kami karon, migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Efeso. O Dios, ablihin na usab ang among makasing-kasing karon. Andaman na usab kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga among mapulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ug panalangin ni O Dios ang tanang makatawhan nga naminaw karon, labi na ang makatawhan diin malipayon og kinasing-kasing nga naghatod sa ilang ikapulo ug mga halad. Ug ampingi O Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Og panalangin ni usab ang tanan nga nagpaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanako og alang niini nga mambulhaton. Og panalangin ni usab O Dios ang mga sibyaanan diin ay mong instrumento alang niini nga mampagwali. Og panalangin ni usab ang mga engineer og mga teknisyan niini ni kayan lain nga mga sibyaanan. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan, salamat sa pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsoonan, kini sumpay kagahapon o kini giuluhan ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Mga igsoon kitang mga tao nga nag-alagad na kang Ginoong Jesucristo, matawag na kita nga bag-ong binuhat. Ug nahimo kita nga bag-ong binuhat dili tungod sa atong mga pagpaningkamot kundili nahimo kitang bag-ong binuhat sa diha nga kita mituo kang Ginoong Jesucristo ug atong gihinulsulan ang tanantang mga sala. Og ingon nga bag-o nang binuhat ang mga tao nga naa na sa Ginoo, gikinanglan nga magpabilin nga magkinabuhi diha sa bag-ong kinabuhi og dili mobalik ngadto sa kanhi daan nga kinabuhi. Og aron nga ang tao magpabilin diha sa katarong, magpabilin diha sa bag-o nga pagkinabuhi, gikinanglan nga kanunay siya maminaw sa mga pulong nga iya sa Dios. Mga balanong pulong kay kini mao ang kalanon sa atong kalag ug samtang kita kanunay magiyahan, kanunay ta malamdagan niini nan ang atong kinabuhi mapahiluna gayod. Apan sa diha nga ang tao walay panahon sa pagtuon, pagpamalandong sa pulong sa Dios, nan mao kana ang panahon nga siya malimot sa pulong sa Ginoo ug tungod ni ana mahibalik siya ngadto sa kanhi daan nga pagkinabuhi. Mao kana nga kinahanglan gayod nga kanunay ta mugahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa pulong sa Dios. Og sugo kana sa Ginoo mga igsoon sa Mateo 6:33 nga matod pa niya, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios og pagkinabuhi uyon siyang kabubuton og ang tanang mabutang igadugang kanimo. Sa ato panindot gyud ay unta kaayo kun ang tao muuna lang sa Ginoo. Kun mugahin lang gyud ta kanunay panahon diha sa tumbuhi nga Dios, nindot kay resulta mga igsoon. Gawas nga kita magpabilin ingon nga bag-o ang atong kinabuhi kanunay mahayagan, ana usang panahuna ato pumadawat ang naghinubra nga mapanalangin sa Ginoo. Kay matod pa sa Ginoo ang tanang mga butang igadugang kanimo.
sa ato pabisan kadto mga butang nga wa nato giampo. Matingala ka nga imo na dawat nganuman tungod kay gusto sa Dios nga iyang ihatag ang tanan nga gikinanglan sa mga tao nga moalagad kaniya nga tinud-anay gayod. Nanhita nini atong ibasa karon mga isoon dinhi sa basahon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 25 hangtod na sa bersikulo 28 matud pa. Busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isigatao. Kay kitantanan bahin man sa lawas ni Kristo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 25. Giawhag ni Apostol Pablo ang mga taga-Efeso ug ang tanan nga mga magtutuo o tanan nga makristohanon nga kinanglan nga ang kada usa dili na mamakak, dili na magkinabuhi nga bakakon kundili ang atong isulti mauna ang tinuod. Kay kun ang tao magkinabuhi lang gihapon nga bakakon, sama kana nga nagsulob pa siya sa daan nga pagkinabuhi. Mao kana nga kinanglan ang tao nga naana sa Ginoo dili na mamakak. Kinanglan nga ang tinuod mao gayod ang isulti. Pero ang mga tao mga isoon nga naanad na sa pagpamakak, mga tarungan pagyod ug moingon nga usahay ang pagpamakak makatabang man sa atong kaugalingon. Tingali dunay sitwasyon nga makaingon kita nga usahay ang pagpamakak makatabon o makatabang sa kaugalingon o kaha sa ato isigkatao. Pero kasagaran mga igsoon diha sa pagpamakak ang tao mahimong mahulog ngadto sa kalaglagan. Busa labing maayo kutob sa mahimo natong tanan nga kinanglan ang taong Kristohanon dili na mamakak o dili na tawgon pa nga bakakon. Kinanglan nga ang tinuod maugayod ang isulti mga igsoon. Matod pa, busa ayaw kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyo isigkatao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Padayon ta din his versikulo 26 matod pa, kun masuko kamo bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Mga igsoon din his versikulo 26, giawhag ni Apostol Pablo ang mga taong Kristohanon, ang makatawhan sa Efeso ug ang tanan nga mga magtutuo nga kinanglan nga kun kita masuko man pananglitan bantayan nato nga dili ta makasala ug kinanglan nga dili palungtaron ang atong kasuko sa tibuok nga adlaw. Na kini mga igsoon nga mong tambag, kini nga mong giya, dako kayo kini ug katabang sa kinabuhi nato nga mga tao aron nga kita dili magpabilin nga masukanon ug dili magpabilin nga sa puton. Nganuman kay kun ang tao magmasukanon o sa puton siya, lain kana tan-aon sa uban. Ikasaway kita ni ana sa uban ug tungod ni ana dili kita mahimong panalangin sa ato isigkatao. Busa kinanglan nga duna na gitawag pagpugong sa kinabuhi ni adto mga tao nga ana-ana nag-alagad na sa atong buhi nga Dios. Matupa kun masuko kamo bantay nga dili kamo makasala. Mga igsoon sa panahon nga ang tao masuko, mauna ang panahon nga ang tao makahimo og daghan nga mga sala. Sa mapananglitan kun masuko ang tao, mamalika siya. Sa ato pa, nakasala na siya diha sa pulong. Og sunod nga buhaton sa tao nga masuko, mao nga musulti siya mga pulong nga sakit. O kaha manunglo siya ngadto sa tao nga iyang gikasukan. Og daghan pa ang mamahimong sala sa tao nga nasuko. Kay kun atong paundayunan kini atong kasuko mga isoon, di nato na kontrolon, nan mo resulta kana siya dili maayo. Mauna nga matod pa ni Apostol Pablo, kun masuko kamo bantay nga dili kamo makasala. Kining pagbati sa kasuko mga isoon, naagyo ni sa kada tao. Bisan pag naanata sa Ginoo mga isoon, masuko gyud gihapunta nga numan kay tao ramanta, labi na kun biklunta. Pero giawhag din ni sa tong gibasa karon mga isoon, nga kun masuko manta kinanglan nga dili ta malimot sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga magpatigbabaw gyapon ning gitawag pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Ug matod pa din kun masuko kita kinanglan likayan nga dili ta makasala. Ug ang sunod nga awhag mga isoon din bahin ining gitawag kasuko. Matod pa nga kinahanglan
dili palungtaron sa tibok adlaw ang atong kasuko. Ambot ipasabot nini nga kung nasuko ka sa buntag, kinahanglan nga ang imong kasuko dili moabot taman sa pagkagabi. Kinahanglan nga ang atong kasuko diha lang dayon. Kinahanglan ba nga kumasuko ta? Kinahanglan nga atong huna-hunaon pag-ayo nga di mani maayo kumasuko ta, di mani makatabang, hay blaron ra manoon ta ni ana, magkasakit ra mahinon atong kasing-kasing. Unya kon ang atong kasuko magpabilin na atay pagdumot ug unya ang ginodi malipay. Kini mga isuon tanan ato nga matimbang-timbang ug makaingon na dayon nga adili di ay maayo nga akong paundayunan kining akong kasuko. Busa kinanglan nga atong timbang-timbangon ang tanan mga isuon, kinanglan nga kamauta muhupay sa ato nga pagbati nga ang atong kasuko dili nato paugmaan, dili nato pasalupan. O kung panalitan na hiubos ka niya, doon na kay kasuko niya kinanglan nga makakatunta sa pagpasaylo aron nga mawala ang atong kasuko. Kay kung dili ganita kapasaylo mga isoon ni atong tao nga nasuko ta, nan ang kasuko magpabilin ka na bisang pagpila ka adlaw, bisang pagpila ka bulan, o kahabisang pagpila ka tuig. Pero kung na kay pagpasaylo, masuko mantingali ka, pero pila na lang ka minuto. Kay imo mang matimbang-timbang nga ang imong kasuko dili makatabang, dili makahatag og kaayuhan, o kini makapaguba pahinuon sa imong relasyon sa imong isigkatawo. Ngani tungod nining kasuko mga igsoon, daghang asawag bana nga nagbulag nganuman kay ang ilang kasuko ilaman nga gipaugmaan. Ang uban ang ilang kasuko ilang gipaabtag simana, ang uban ang ilang kasuko ilang gipaabtag pila ka bulan, ang uban ang ilang kasuko ilang gipaabtan og pila ka tuig. Moto nga pag-awas na sa taksanan sa ilang pailob, moto nga mo desisyon na dayon ni ining gitawag panagbulag. Pero kung ang atong kasuko dili nato paugmaan, ato dayon kalimtan ang atong relasyon tali sa tuig sigkatawo, magpabilin og mahimo pa hinoon kini nga mas malig-on pa. Mga igsoon, ang paagi ra gyud aron nga ang atong kasuko dili mulungtad og dugay, mao nga sa panahon nga masuko ka maghilom ka lang. Kay kun masuko gani ang tao unya magsigi siyag banha, ang mahitabo mao nga iyang balik-balikon og sulti kadtong iyang kasuko, og tungod nato mo balik pagbukal ang kainit sa iyang ulo og hangtod nga dili niya malimtan ang iyang kasuko. Pero kun magpakahilom ka lang, unya maminaw ta sa giya sa Dios atong kinabuhi, nan ang atong kasuko sayon ka na nga mawala og mapulihan ka na sa pagpasaylo og taas nga panabot, og imo na day matimbang-timbang nga dili di ay maayo nga magmasuk-anon ta, og niya nang panahuna walay kasamok nga mahaling nganuman kay do naman tay pagpugong sa kaugalingon, do naman tay pagpailob, og do naman tay pagpasaylo mga igsoon. O kining atong kasuko mga igsoon, ato kini mapugngan sa diha nga atong tugutan nga ang pulong sa Dios kanunay nato nga madunggan. Nganuman kay ang pulong sa Dios muni ang mugiya kanato, muni ang magpahigmata kanato aron nga kita magkinabuhi gayud kanunay uyon sa kabubuton sa atong labaw nga makagagahom. Padayon ta sa bersikulo 27 matod pa, ayaw hatagig lugar ang yawa. Mga igsoon, sa panahon nga ang tao masuko na, mao kana ang panahon nga ang yawa mo inject sa atong hunahuna. Iyang injeksyonan ang atong hunahuna nga hala padayon di kasuko, hala yaw-yaw diha, hala paglagot diha. Mao kana mga igsoon ang ihulhog sa yawa. Moto nga ang tao ganahan po kaya nga magyaw-yaw, ganahan siya kaayo nga musultig mga pamalikas, musulti og mga tunglong anuman kay mao man to ang panahon nga ang yawa mi injeksyon sa hunahuna sa tao. Ug unsay giingon din ni mga igsoon sa bersikulo 27, ayaw hatagig lugar ang yawa. Sa ato pa kinanglan nga dili nato paminawan ang daotan nga espiritu. Ang hulhog nga dinaotan dili na angay nga paminawan sa mga tao nga nag-alagad na sa atong buhi nga Dios. Ang atong paminawan mao lamang ang mga giya nga makahatag natog kaayuhan aron nga padayon ta nga magtubo sa pag-alagad o makalahutay sa pag-alagad.
ugma ato na usab kining padayonon o karong panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayon tanan sa pagpangluhod atong piyungon nga tumamata. Niaton dunay balatian ihi ka pangimong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga publishingan andaman. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diutayng hikap mo Ginoo. Sa diutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa langit nung giya aron nga kami magmapinugnganon sa among kaugalingon, aron nga kami dili dali nga masuko ug ang among kasuko dili molungtad og dugay ug malikayan ang ubang pangsala. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat, ug asa among makasingkasing ug imo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan, ug sulbara ang among problema ug bubui kami sa imong panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon ang kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog manghalad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sa ilang makamot ug ayuha O Dios ang nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa mata, sa ngipon, sa tinai, patol, diabetes, mayoma, insomnia, prostate, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, tumor sa utok, arthritis, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha O Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, akong giabog og hinginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios, milagruhi ang kadausa nga nagkinanglan ni ini karon. Og bag-uha sa ingpit ay mo makatauhan, tantang ang mga bisyo. Og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og atagig kalinaw ang mong panimalay. Ihataw sa mo Dios ang kalinaw ni niya mo nasod ng Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinis makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og amo sang giampo O Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan. Gikan sa silangan kasadpan, amianan ingon man sa bagatan, humukan damay lang makasingkasing, aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mahimong madinawaton kanimo. O kaloy iyo sa Bodiyos ang tanang gipablisingan si mo makatauhan, nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o gipiktibo silang paggamit niini. Sama sa lana, sa libo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O gitugot usab nga sumatag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Huwebes. Ngang imong tabang kaloy krasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo no sab nga maambitan. O Dios, dalay kon kaso walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang ninyong bulatuna. Akong gipasalamatan si Mr. Mrs. Teodoro M. Palis sa pangalalan Sindangan Sambunga del Norte, ni Maribel M. Castillo, ni Mary Rose of Jubert Puentes uban siyang pamilya sa Mawa, Leon B. Postigo, ni Mr. Mrs. Aurelio Palis sa Bitoon Sindangan, ni Lina og Jaime Lipapa sa Midatag, Leon B. Postigo, ni Siri og Eduardo Alhas uban siyang pamilya sa Mawa, Leon B. Postigo, ni Mercy Poto uban siyang pamilya sa Kalubian Sindangan, ni Rick Rick og Ibami Ikasama, ni Jelfi og Nilito Gando sa Mawa, Leon B. Postigo, ni Merlin Banga og ni Marian og Emiliano Arsula sa Mawal, ni Placida Salagusti sa Poblasyon Esalog sa Sambunga del Norte, ni Mrs. Larry Lariosa sa Silocap Liloy, ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, ni Grace Rituya Danyiga sa Lipakan Salog, ni Nanay Antonia Pukong sa Santa Cruz Liloy, ni Bruna Busono Bansyang Pamilya sa Ipilan Salog, ni Rina Sumingit sa Silocap, ni Bibi Abrinica, ni Bistrada Arol, og ni Alma Tihiro. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod.
Karong adlawa, Desember 28, adlaw ta nga Huwebes ang ato nga mampanagtigom, anha pagaymoon sa residensya ni Fredo og Leticia Baroy, karong alas 8 sa buntag, sa Dapawan Sindangan, Sambuanga del Norte, dool sa LBN Apartment, Loyo sa High School. Unyang alas 10, anha ako sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, dool sa Terminal Loyo sa Gasoline Station. Og unyang alauna sa hapon, anha ako sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, at bang sa Municipal Gym diha dapit sa may waiting area. Enero 3, adlaw Miyerkules, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Enero 4, adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagka alas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Enero 5, adlaw Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagka alas 9, anha ako sa residensya ni Susan og Efren Panirio sa Sibulan, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tukuens Corporation nga nagbaligyag multicab dool sa Junk Shop. Pagka alas 11, anha ako sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagka alauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Enero 6, adlong Sabado, anha ako sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Porok 11, Fatima Compostela, Davao de Oro. Pagka alas 11, anha ako sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Porok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa may Chisas Ice Cream. Pagka alas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong sa Itil Pharmacy sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Enero City, adlaw Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte. Pagka alas 10, anha ako sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilac, Pereira Street, Magugpo, West Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan gamay sa Basketbulan, Kanhi Osminia Extension. Pagka alauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Ninita Loga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, Enero 8 sa Panabo City. Enero 10 sa Dunji Antigua, Bourbon, Cebu, San Remio, Cebu, Uglanao, Daan Bantayan. Enero 11 sa Lampuyang, Pubic Corpus, Patag Dumurog, Katayngan, Centro Placer, Ugtadloy Luna, Placer, Masbate. Enero 12 sa Centro Placer ug Kawayan, Masbate. Enero 14 sa Cebu City ug Danao City. Enero 15 sa Caninsing, San Francisco, Camote, Cebu. Tambong ug sinatia ang kaybulungang buhat sa Dios ug nim panahuna akong pagadalhon ang atong bag-o nga blessing cloth alang sa tuig 2024. Inyo sa makuha ang atong lana sa olibo ug ang atong bag-ong haplas nga dunay pagkahalang, apan dili kini mainom kun dili haplas lang. Maayo kini alang sumapanuhot, pamaol, piang, obo, sipon, arthritis, rayuma, og labad sa ulo. Og karon December 31, alas 7 sa gabi, atong ibutang ang atong mga blessing cloth sa atong mapultahan, agig pag-welcome sa panalangin sa Dios. Una ang blue, itapad ang green, dayon itapad ang yellow, dayon sa ubos ang puti. Og ni atong wala makadawat sa atong bag-o nga blessing cloth, pwede nga ang daan inyong gamiton, inyo lang sa pawan ang number nga daan. Og alang ni atong gusto mo tabang nimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na usab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa Balang Espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton? Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.